bitaw na ninitak na ingon ni St. Paul. Kinahanglan mo dot ta sa unahan sa high calling. Kay nga naman si St. Paul nagingon, dunay finishing. Dunay katapusan. Finishing line ba? Mao nang gingon ni St. Paul, kita naglumba sa dagat sa kinabuhi sama sa mga athlete. Nga doon naging finishing. Muna nga karon ato gyud ning kabuton nga kita makaabot sa finishing line. Natay tawag og goal, natay time. Muna ang time nga atong kabuoton karon nga ang Ginoo nagatag og chance nga matud pa ni St. Paul. When the perfect come, the imperfect vanish away. Manang giingon ni Daniel, wabot ang panahon nga ang nagbuhat og mga daotan, dili nakabuhat og maayo, og ang nagbuhat og maayo dili nakabuhat og daotan. Ang mga balaan, magbalaan na santod-santod, ug ang mga daotan, magdaotan na gina santod-santod. Dili lang kay si Daniel, kundi ang revelation po nagpakisya na. Nga mao ka na ang gingon ni St. Paul. Sa diya po abot ang hingpit, ug ang dili hingpit, mawala na. Mao na ninitak na ang Ginoo, maghatag na itong chance, atong kabuoton ang hingpit. Nay adlaw sa hingpit. Nga kita mahingpit yun sa tubangan sa Ginoo. Muna anita din wa mo tayo mahimo, muna pangayoon na ito kanunay sa Ginoo, mag-mourn ta kanunay sa Ginoo, magbagutan ta ba sa Ginoo kanunay ba? Kanang pangayoon ta, Lord, nagay gyud mi ini mga butang nga mahimpit gyud mi. Kay ba mo nabasa ba mo sa illustration ni Jesus Christ? Aduna daw sa kaabogado nga dili mahadlok og Ginoo, di mahadlok og tao. Abogado siya. Apan aduna sa kababae nga pobre nga sige hangyo niya kay ang iyang anak lagi. Gibinuangan. What inong daningon siya dito sa abogado. My Lord, have mercy on me. Kaluy ko. Tagay may justisya ining naitabo namo. Kung sa'y gitingon dito ba ingon pa ni Jesus Christ sa kaabogado. Ang abogado, dili mahadlok sa Ginoo, di mahadlok og tao, di mo ilag tao. Pero nasamukan siya nga kanunay na ngayo itong babae o justisya. Iyan na lang gihatagan. Ingon ana daw ang Ginoo. Atong samukon ng Ginoo sa paghangyo. Hangyo mo. Sa Ginoo lang ang tanan akong hangyo sa Ginoo gihatag nako. Wa na ko hangyo sa Ginoo nga wa ihatag, iyang gihatag. Mas more maghangyo pag yung ko nga dugang kusog. Dugang pagtuo. Mo na kong hangyo labi na karong panahon na. Mga tungo na makaingon ko, permiro na kong pagkabalo pagbasa ining tawag nga 40 na malanday ka adlaw. 4 months naman lang di ay ka bulan. 120 days na lang di ay ang harvest. Nakaingon ko sa Ginoo, Ginoo unsa man mahadlok ba ko malipay ko. Kotong niingon ko Ginoo tagay ko kalipay. Sa diha mawala ni pandemic, tagahatan niya kalipay na. Kaya ingon si Propeta Joel, pangaulaw kamo mga banhasban, mga vine dresser. Tanawan ninyo ang harvest field na sayang. Tanawan ninyo mga tree, mga kahoy, mga tanang kahoy, ingon pa niya sa Joel. Nanalaos na. Pagkaulaw kamo mga banhasban. Kita ning banhasban, mga pastor. Mga partner sa Ginoo, meaning sa husband partner. Kung nahimo kang husband, kinakaya asawa partner na. Ang meaning sa wife is a helper to husband. Wala yung gingon, banhasban. Mga pastors, mga vine dresser, mga nagahinlo ni anang mga branch nga gitapot sa vine. Ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 15, I am the vine and my Father is the husbandman. So siya mga husbandman, partner ka sa husband. Nga ang ato ang bana, mo bitaw nang naikasal sa marriage of the Lamb. Moabot kay kasluntan niya. Kitang tanan mga tao, mga kwanta, mga bride ta, kaslunta sa Ginoo, puhon. Nagaatan niya sa kalibo aron kaslunta dito. Sa kalibo katuig ang yatag na mo nang Ginoo sa Revelation. Moabot na ta na mo na ang datong kalipay nga yatag sa Ginoo nato. Unya ka na mga vine dresser, mo na ang magwawali nga naglimpyo anang mga branch nga gitapot. Matod pa ni St. Paul, kitang mga Gentiles, ayaw mo panghambog kay kamo, usalang mo ka-grafted, gigraft lang ta dito sa vine. Nga giputol ganitong tiunay nga branches. Kung sa pagkakita,
Mo na nga atong pangayon nga unta katong mga vine dresser sa mga tao nga nagalimpyo aron matapod jud sa Ginoo magmata. Mo na nga ayuhan ninyo kanang paghinilo sa mga sanga nga inyong gitapod kita mga pastor, mga vine dresser ta. Tiglimpyo ta mo bitan ang mga gidressing na bana ang mga samad sa mga tao limpyuhin na diha kang Kristo Jesus. Kaya ang sanga dili mamunga o malaos or gyapon istepno lang gyapon ng mga tawhanan. Unya abi nimo ingon si Ezekiel paninglo na sa inyong mga kamot. Wala maghaul ta ingon pa ni propeta Joel. Ye ministers, praise pastors. Patod pa niya. Kisiya inyong kasing-kasing ayon inyong sinina. Pag-ampo kamo diha sa port sa Ginoo, sa altar sa Ginoo, sa atubangan sa Ginoo, mag-ampo kanila. Gadin ba si day na sila na sneer in the polar. Nalitag na sila. Kung tinuod ba na ang ipangita manggod sa mga Gentiles, mga wisdom, mga bright ng mga pastor, mga hinungdan, daghang kayo. Pag kita diri pastor nga bugo, dalay ko ng Ginoo, ang Ginoo, naghatag na ko ka bugo, aron ma-bright ko sa iyong pulo. Mo man giingon ni Apostol Pablo. Kung bitan nitak na ako mingon ninyo. Ato ni pahimuslan ang panahon. Ingon pa ni Isaiah. Ingon pa ni Joel sa verse 12. Joel chapter 1. Kahoy sa field. Nangalaos na. Tungod kay ang kalipay diha sa mga tao nawala na. Manamuad sa simbahan, wag mo kalipay. Respeto na lang ng mga pagsimba ninyo. Makasimba ganing sa katuig. Lipay na. Awa nila hibawi ka kanang adlaw sa Ginoo nga ating simba. Gipanalangay na sa Ginoo, gihatag na sa tuwa ng adlaw na. Sa verse 16 sa Joel chapter 1, is not the meat cut off before our eyes, joy and gladness from the house of our God. Dili man ang gitawag nga gikat off diya sa atong mga mata kanang ilimnon ug kalanon kundi ang mga kalipay sa mga tao diya sa sulod sa balay. Amo at ko ito man ko nga ko'y kalipay di mo bitaw nang usahay di mo ani dili mo serious dili mo kanang willing yung kayo. Tama tong giingon ni Jesus Christ ang mga eskriba mga parisiyo nag-search sa Bible. Kay nga naman nasayod siya dining scripture na ding eternal life. But matod pa ni Jesus Christ, you are not willing. Anong di man sila willing? Ingon ni Jesus Christ, because the love of God is not in you. Mo sa Ginoo mo nang daw willing. Ug sa Revelation ningon siya, I have some words against you. Aduna ko usa ka supat ninyo. You leave your first work, your first love. Gadin ang una gyud natong buhaton diya sa Ginoo kung about anang pagsimba kinahanglan higugmao natong Ginoo sa tibuok natong kalag kusog na una kasi. Love, you love. Wala ningon si St. Paul. Bisang pag magwawali kay hawd ka muwali. Dato ka manghatag ka mga pagkaon sa mga pobre. Kung wala kay gugma, sama lang ka sa simbal. Nga mutingog lang kung patingugon, pero wag yung kay gugma diya sa kamaturan. Nagpractice ira ba si St. Paul sa uling adlaw. Mamiya na unya ang mga tao diya sa gugma sa kamaturan. Muna nilitak na ako magayon kaninyo. Ayaw ninyo sulay ang Ginoo. Kaya nga nun, mao kani ang last chance sa Ginoo nato. Mabita inumduman nato ang gingon ni Joel. Joel chapter 15, chapter 1, verse 15. Aloud, alas for the day of the Lord is at hand, and as a distraction from the Almighty shall it come. Mabita na gingon alaot daw kini adlawan ni. Kanang adlaw sa Ginoo alaot ng mga tao kay distraction ng adlaw sa Ginoo karon distraction na nimo. Kung himuon nato ning mga adlaw nga diin chance sa Ginoo nga din baliwalaon na nato. Mo nang giingon alaot ang tawa na kay distraction na kay ang adlaw sa Ginoo mao na ni. Mo ning kalaglagan sa mga tao nga moabot. Matod pa niya Almighty shall come. Distraction from the Almighty. Kanang pagpangalaga diya sa Ginoo kalaglagan nato na. Sa tinuod lang kini atong pagpangalaga ingon ni Sikaraya.
Kung kinsa daw itong mujuin sa pagka-Kristohanon, Kristohanon na kung gingon ma, kay nagsunod man ta kang Kristo, pero although kung imong sabton kanang pagpangalagad sa Ginoo bilang anak sa Ginoo o balaan sa Ginoo, kinsa daw itong mga alagad, ingon pa ni si Garaya, ang atong joining of the nobles, kanang pagkamaayo diya sa tubangan sa Ginoo, is curse and oath. Tunglo na og ang panaad sa Ginoo. Kung dili ka manaad, tinunglo ka. Kung tinunglo ka, kay wa ka nanaad. Mo bitaw na ang tinuod jud kung mga lagat na siguro manaad. Mo na akong mga ko ninyo panaad mo karon. Patapasan na ning adlaw ni. Ingon pa niya sa Joel chapter 2 verse 1. Blow ye the trumpet of Zion. Sound an alarm in a holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble. For the day of the Lord cometh. For it is night at hand. Doon na. Mao na ni, doon na lang. 40, pila na? 4 months na lang. Upat na ng tabulan. 120 years days na lang na. Ingon pa niya din sa Matthew. Sama daw kuno sa adlaw ni Noah. Sa tinuod lang sa Matthew. Nga si Noah, tagaan na sila 120. Sama ta. Pero tanawa ingon ni Jesus Christ, kung dili niya pamuban ang panahon, mo bitaw ng 4 months na lang ta, sila 120 years. Tanawa sila hitabo sa kadugay nga nahuman ang arka ni Noah, wa na lang hinuon sila ganahi pagsulod. Ano ang dugay man kayo, napuno na hinuon sila sa kalipayan. Mo na hinungdan ningon ni Kristo nga kadtong mga natanom, ang pulong natanom nga sama dito sa anang gitawag tunokon o batoon, nalumsan sa kalipayan ng kalibutan. Magbantay mo, basig nalungsan mo, mas ganahan mo man yung kalibutan kaysa pagpangalagan na ito sa Pinoy. Gusto ka bumaluwas? Sabi niyo, ang akong paghago, dili daw. Kung hago man mga lagad sa Ginoo ingon ni St. Paul, dili na ikatanglit sa ganti sa Ginoo nato. Mas lipay kita dito. Sa tinuod lang, ang kalipay nato, dili gamay lang, pero ang kalipay niya po dito sa Ginoo, manang giingon niya, pahiran niya itong mga luha. O ito na nga sa tinuod lang, wak mong pinakakitaan ako. Ang mga tao nga gisultihan ini, maura na nakakita, mo na ang panahon nga kita. Ang atong pagtuo, sa butang manggod mo makita. Di mataingon nga kuwan, alauta sila, hayay sila, ilang pagtuo sa mga butang man, nga nakita nila, dapat mutuo sila kaya ang Ginoo naghatag milagro nila. Kita, gataga matag milagro. Dili kaya ang atong pagtuo sa butang nga dili nato makita. Wala nga gusto sa Ginoo nga bisag wa nato nakita. Nadunggan naman nato ato ni tuhuan. Bulahan kadtong mga mata. Bulahan kadtong mga tao nga diin nituo bisag wa nakita. Sama ni Tomas ba giingnan siya Tomas, mas maayo pa itong mga tao nga nagatuo nga wa nakita kaysa imo ha. Atong niingon si Ginoong Hesus, Tomas, ayaw na pag-ingunana ha. Nagaan siya chance. Kaya ningon manggot siya. Kaya dagay nagsulti nga si Kristo na banaw. Batod pa ni Tomas, di kumuto hangtod dili na kumahika. Ang iyang kamot kung doon na bagay gusto. Atong doon siya ni Tomas. Tomas, sikapa mong kamot. Ayaw na ng pagtuwa na kanang butang na makita. Kanang butang na di makita. Mo nang bulahan ka. O bisag wa na ito ni nakita o sa kakalipay dito sa langit. Tungod sa itong kalipay. Bato na pag ginatong atong kalipay. Mo na nga atong buhato ni. Mo na pag mahumaning pestilence. Ayaw mo pagsaya sa kalibutan, pagsaya mo sa Ginoo kay nga naman. Doon na mubalik ang Ginoo. Sa tinuod lang, na-cut off manggod ang atong kalipay diha sa sulod sa balay ingon pa ni Propeta Joel. Mo na kabong mga vine dresser, mga husband. Paghaul mo, pagkaulaw mo, tanawa na mga field mo nang ningon si Jesus Christ, gamay rin nakatutol. Bisag daghay na nunod. Kung hinungdan ningon siya, the harvest is plenteous. But the laborers, gamay lang. Nanaga na ang mga liburin karon. Pero saan naman ang mga liburin ng atugman. Natang na nihinog, mga pulong, ni Satanas. Mo na bantayan yun na ito. Mo na pangayo na ito sa Ginoo. Na din ang Ginoo ta, maghatag na ito. Higayong. Ingon pa niya sa 1 Peter kay matod pa ni Jesus Christ sama daw sa arka ni Noah ang nahitabo. Ang
gamay ray maluwas. Nganong magamay ray may maluwas? Kay mo man igingon ni Jesus Christ, sulod ka mo sa ipit nga dalan. Kay saan ka ng dalan? Mo na nga kung ikaw hunaw-hunaw mo, anong adto man ko sa daghan mo sulod? Tanawa hinuon, hangtod karon wala na hinuon ko kasimba kay nga naman ang gibawalan ang daghan. Natural, di ta mo tuman sa atong gobyerno. Sila may nagdumala din sa kalibutan. Mo bitaw na ang prayer para sa government, para sa kings. Namatod pa niya dito sa 1 Peter matutunggiman. Ang tanan mga pag-ampo, buhaton sa mga tao, alang sa mga hari. Aron sila magdumala kanato di sa kalibutan, uban ang kalinaw ug kahayahay, aron ang atong goodness ug ang atong honesty magpabilin. Karon gamay na karon yang ato ang pagka-goodness ug honesty nato. Mabita na nagkwarta. No ayo kadto diyan Ginoo nagdiya nato karon. Ang 1 Peter chapter 3 verse 20, which sometimes were disobedient, when once the long suffering of God waited in the days of Noah, while the ark was preparing, where few that is its souls were saved by the water. Walo na lang hinuon ang luwas sa tubig. Kay nga naman, samtang ang Ginoo nagpaabot nga si Noah nag-andam ug arka, ang mga tao usahay nag-disobedient sila. Wala inungdan na walo na lang. Nga karon kita, 40 na lang, 4 na lang ka bulan. 4 na lang ka bulan ang yatag sa Ginoo. Kay balo na ta nga ang Ginoo pagamyan niya, kay kung dili daw niya pagamyan, ingon si Jesus Christ. Ang panahon, wagi, maluwas karon kigipagamyan na niya. Ang atong preparasyon, 4 na lang ka bulan. Unya sila, sulod sa 20 years, nag-disobedient sila. Samtang ang Ginoo naghatag og pasensya sa ilaha. Sige, pagbuhat ng arka. Pasensyahan ko sa ni mga tao. Pero nag-disobey lang yapon. Muna inungdan walo lang. Kita karon pag i-disobey pag yun nato ni. Labaw na nga si Kristo nagsulti ini. Kung tistingan nato si Kristo, munang gingon. Mahitubo po na sa ato ha. Mabitan na nintak na ni. Samtang maabot ni ang mga butang nga gihatag sa Ginoo nato 44 months na lang. Muna akong gingon sa inyo, paimusla nato ni. Ang Genesis chapter 6 verse 3, ingon man gud siya, and the Lord said, my spirit shall not always strive with man. Dili na ang iya dong espiritu dili na lang makiglali sa tao. Namatod pa niya, for that he also is blessed. Kay unod manggod mo, unod manggod ta. Mabitan na si David, daghang kay sala si David. May gani si David, ang Ginoo naggamit niya si David, naibawan si Ginoo. Unod ra man gud ni si David, maibog man gud ni. Mo na yang gingon, yet his days shall be 120 years. Mo na yang gingon kaning Genesis diyan nimo mabasa ang panahon nga din ang Ginoo naglagot. Matod pa niya din alam ko makiglalis ning tawhana taga ako na like 120 years nga mag-prepare sila og arka. Mo ning gapon gikuha nga gikot na pa. Manang gingon sa verse 5, God saw that the wickedness of man was great in the earth. Dako naman good ang ilang kasalanan. Pariya nato, dako natong pagkasalanan sa Ginoo. Mo nang kining pestilence, dili na nato niingon sa yangon kay ngano man. Ilahanan na ni. Whole world na guni. Ang lunok, whole world. Ang pagpakamatay ni Kristo, whole world. Ug kaning pandemic is whole world, but this is the last. Muna yung gingon, muna ang una ha. The flood and the ark is the first visitation with repented and grief. Uban ka na sa gitawag niya kung pagbasol o kanang gitawag mo kagulanan. Muna ang gingon sa amahan. The death of the cross is the second visitation with love and grace and mercy. Muna ang second nga mao si Kristo. Whole world lang yapon. Ingon pa niya, ang ikatulo, the sign of the temple is the third visitation. And the last, with pestilence lang. Pero mo nang gingon, ato ni pangayoan sa Ginoo chance. Kaya ang Ginoo gugma, mga tayo sa chance. Pare atong arka ni Noah, nagkatag sa chance. Mo nang hintag na ako mag-ingon kaninyo, kung matapos lang ni ang COVID-19, isaad ninyo sa Ginoo mga lagad mo.
maisugod sa paghuman sa COVID-19. Ang harvest is 4 months na. Sa latod pagkasulti, 120 years. Pila ng 120 years? 100 days. 100 days. Dili nakabot sa katuig. Maglipay ta kay mo balik na ang Ginoo, di ba? Mo na inong atong buhaton nga giingon ni Propeta Joel. Kanang gi-cut off na gladness and joy. Mo na natong buhaton nga kinahanglan nita di uban ang kalipay kay tungod sa kaluwasan. Mo na iampo sa Ginoo. Create in me a clean heart and renew right spirit within me. Restore unto me the joy of my salvation. Pangayuha sa Ginoo nga malipay na mo kay kanina ang kaluwasan. Mauna ni pagkalak na bulan. Manindog sa tanan. Samtang mga hapon na sa Ginoo. Nilitak na. Dalay kung balaan na mo nga Diyos, nilitak na sa kabuntagon. Ginoo, salamat nilitak na. Okay gayon nga wak minimubiyai Ginoo. Nga din ikaw nagamando, nagatudlo ug nagapakaon si mong pulong nga din kining pulong dili mo labay kawa kun dili mao kani ang makalipay ka na mo makahatag ka na mo pusog nga din kami mga lagad na kanimo usala nga mong ipanghayo ninintak na ihatag ka na mo ang chance tabangya mong presidente ang nasod sa Pilipinas aron at mga